Agta, tigay tag numero. Alam mo, balik ka. Wala lagi. Balik ka. Agta, tigay tag numero. Wala gyapon. Wa may bitingo koy. May pagpatuon ni kay. Hoy! Tingo koy. Najud ang tingo. Ano? Anong inyo nang gibato ang akong balon? Lah, Patay! naayud eh. Tay nakasa na ta. Uy! Diba siya? Oh, lumuslo. Asa di ka? Nagdali lagi ka? Ay, magkuha ko sa kong daog. Nakadaog kong surtres. Oh, nakadaog kong surtres? Hilang siya din daog. Ako kong daog ay 200. Yaya yun. 200? 200 pesos ba? Koy, ako ditong ilaron do ha. Nga, si Tiburcio naka-daog kay dito siya sa agta ng nangayo og ka ng numero. Ako ditong ilaron do ha. Sabi di so, sige kag kuno ka ng mga sweetres. Sige kag pilihan, dako na kay kag pili niya. Huwag kay kapay bugas yung mamilya kay sige kag sweetres. Bitaw na ko bitaw kog pila na ka milyon ang pildi ka na. Milyon. Wala na bula kabot milyon ka. Makabot nga kadugay gikan sa pagbata nun. Patad ako, wa jud ko kay daog. Og imo ka kung gipawan sa mga pamilya, kakaon pa mo. Sweetres. Permintim na may kaon pero budget. Isa kay pamaagi sa nga kuha nga magkadaog yung tagit. Iki ko na iki kaboy kay mo patay. Diso! Diso! Ako yung patari. Si ko na, sige na, gamuslo. Saan? Ataka lagi. Si Tiburcio dako kay daog. Asa na si Tiburcio? Ha? Si Tiburcio? Sas. Nagkuha na siya hangka ng kwarta. Ha? Di siya numero ha day? Sa iyang amigong kapre. Asa na Asa man napita? napita? Sus. Na, dito dapita oh. Katong na kong mangga? Nya di ka man to? Ah, di ka ay. Kamu na lang kay sugarol mo. Ako di man. Ato na kay. Nya saman mga tuta? Basin ina to yung ngayon kay katubi ang una bagi kabuang to siya, basin mo bawas to siya. Diri oy may kina siya oy. Diri ko na ko mangilad si Duslo. Bantay ka. Lagi? Yung mailad daw ikay kuan. Oo. Tara, Di lagi na mangilad lagi. bantay ka. Asa ka to napita sa ingon ni Duslo? Maunda kong kahoy. Maugro ni kay libon man. Mao siguro sa. Unsa ba na ko papangayo no? Okay, bayig numero kay ron makadaog ka. Oh sige. Agta, tigay tag numero. Alam mo, balik ka. Wala lagi. Balik ka. Agta, tigay tag numero. Wala gyapon. Wa may bitingo koy. May pagpatuon ni kay. Hoy! Tingo koy. Najud ang tingo. Ano? Anong inyo nang gibato ang akong balon? Lah, Patay! naayud eh. Tay nakasa na ta. Mangaya may numero si mo agta. Di ko muhatag og numero. Ngano man? Kay inyong gibato ang akong balay. Ala, sorry kayo, pasiluain taon mi. Masaloy may agta. Kay inyo Tay, mang dali. bato ang akong balay. Ilutan ta mo. Unsa man? Sa may silot agta. Pagkuha mo bato. Ano ba to? Ala, gumaya sa kuy. Lah kedako ni skuha. Unya ilabay. Sabi tayo biyag. Mana? Mana? Nakabawas na legit ko nila. Managta. Ang katong taas og nalabayan kay taas taon kinabuhi. Lang! Ako mo. Hindi po, patay ni. Wala, pupura kayo mo, patay. Mamatay. Nailad yun ang mga buang ay kay surog mag-surtres. Asa sa po? Matay ko ko. Gumo kayo mo akong taas yun. Bubo siguro kinabuhi to. Patay ka ano. Unsa ro nagubo? Tagal dito ka Tabangon na to. Ala! Ikaw na ta. Ha?